RMN Drama presents Handumanan Sa Ka-awit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mo kining sa kalalaki nga taga Yati Liloan, Cebu. Ang atuang tatampo nagdasangan nga June. Recorded by X Thunder Gaming. Naanap po din mga bayro nun. Malagi, paita. Undang lang kako, no? Ayaw eh. Undang. Anugon kayo ba eh? Anugon kayo mo nasugdan? Maluin naman ko ni mama. Maikog na kay ko nga mangayo niya. Lami na karon nga. Nagsigi pa sig pakimo. Kasabod na sa mama ni mo eh. Pohon, kagraduate na tas college. Makatabang na po unya kaniya. Nak, pasensya na ka, ha? Maoragin ni makaya na ko ron. Sige lang, ma. Ako rin mangita og paagi kung asa ko og ikapuno ana. Napamang kay pangkimo diha, ma. Oo, ni Apa. Pero asa man ka mangitag kwarta? Wa ko'y kwarta. Hindi lang ka mangitag paagi. Ha? Dako na ka. Ikaw na mo ibangitag paagi. Pero... Ay, nagkasula na, Jun. E bisag magbalik-balik pagka din eh. Wag yun ko'y ikatabang ni mo. Pa? Asa naman ako paduong ini? Kaugalingon kanina akong amahan. Dili mamutabang ako. Laing tao pa ka, ha? Ay. Sa may angay na akong buhaton. Ulingkod sa ko din sa convenience store. Di ko mapauli. Nga dili masulbad ang akong problema. Nama di naglingkod. Naghilak na ba? Kung gusto ka malingkod, lingkod lang diha. Ayaw kong tagda. Sorry. Kalawang ko tato. Kung gusto ka mo hilak, padayon lang diha. Ala kong tagda. Thank you. Ha? Thank you kay nagkatawa ko nimo. Pareho gid siguro tang problematic, no? Basin. Pero kanang imo, problema raman na siguro sa uyab. O nga, o kaya angin kabalakan. Dakang lalaki sa kalibutan eh. Dali ra kay na nga makitaan. Ang ako, mao'y lisod kaayo nga pangitaon. Nga naman. Hindi man dali mangitag kwarta. Oh, sakto! Ha? Ano man? Ako ba'y sulbad sa imong problema? O ikaw may sulbad sa akong problema? Tana, mga datag kananan, na ako i-propose ni mo. Magpatabang ka na ako sa imong mga assignments o project? Oh, feeling na ko bright ka. Kaya dili makabugoon og now. Grabe sad ka. Wala na'y problema ni mo? Di bahin sa uyab? Nagbuot-buot ra ka. Ay, na problema ko. Kay mauli magud akong papagikan sa gawas. Unya, lahos na para graduation.
Og ang problema, dili unya ako makagraduate kay gagmay kay ko grado. Maong kinahanglan nga mamawi gyud ko. Sige, tabangan ti ka. Pilay offer ni mo. Ma, ipuno na dihan, ma. Ha? Diin man kaani dong. Kuan, nakakita kong trabaho, ma. Maayo hinuon. Unyang imong pag-eskwela, ana. Dili raman apektuhan, ma, kay human sa eskwela raman ko mo trabaho. Salamat kung mao ka na. Kay dili ko gusto mabalaka ko nimo kun mawa na unya ko aning kalibutana. Ma, Recorded by X Thunder Gaming. Snacks, oh. salamat. Happy ta ka mahuman? Oh. Uy. Uwa palagi kay nansiran bisag usa. Sorry. Nagsige magikukunahon na sa kong mamagod. Ayaw ka bala ka, uy. Maokir lagi na imong mama. Nahibaw siya nga kinahanglan pa kaniya. Sige. Pasensya na ka, ha? Mag-focus na ko karon. Dera akong bayad ni mo, oh. Tempo. Dako ako din, eh. Dili man ni mo atong sabot. Nahibaw ko. Pero nahibaw sad ko nga nagkinahanglan ka, ana. Pero, dili ko makadawat ini, Tiffany. Dako ra kani. Dawata na lang good na. Ako na bang giguba akong alkansiya tungod ano? Ha? Sige na. Dawata na. O gipuno para patambal sa mong mama. Sige. Dawaton ni nako. Pero ako isaan nimo nga ako ning bayran kung makatrabaho na unya ko. Bahala ka. Basta kay dawata lang gid na. Minyo man. Basin og natug. Natug yun eh. Magpakimo para ba ni siya ronda? Ma? Mata na. Kimura ba ron mo? Ma? Ginawa ko. Wala siya maginawa. Dili. Ma! Ayoko gay, ma! Batian ni mo, Maui. Ganun man ni mo huwata nga pagka-graduate ko. Nga magpapaus pa ko. Sa imong kayo na ko. Ano ba? Tiffany. Condolence. Salamat sa iyong pag-anhitip. Luhay ka sa mama. Nga nawa siya nga naginusaran din sa bahay. John. Oh. Bagaan ni Mugnaw, no? Ganong mianhi pa maka. Kay nabalaka ko ni mo, dong. O gusto sad kong makakita ni mama ni mo sa katapusang higayon. Sa buhi pa si mama. Wa man gani ka makabisita niya. Wa man lang gani ka makapangumusta niya.
Unya karon pagka magpakita din bagaago ni mo daong. Nak, Ayaw kong tawag anak. Lakaw na. Ug ayaw nagigbalik din Dili ka magkakita sa kong inahan. Hangtod nga malubong kini siya. June. Nalubong na si mama nimo. Asa may plano nimo ron? Wa ko kay Bautif. Blanco king akong utok. Wala ko'y gana nga magpakabuhi pa. June. June, ayokot pagsulti, ana. Dili gusto si mama nimo o sika nimo imong kinabuhi. Pero murag naman sa kong patay karon nga wala si mama. Kapoy nag-ayo. Laming isyakit. Gusto na kumawa ni kalibutan na. Shh! Nakasabot ko. Piyain na lang ko, Tiffany. Dili. Dili ti kabiyaan. Bisag unsay mahitabo. Naara ko para nimo. Tiffany. Kumusta naman ka ba? Okay na ko ba? Mayo nun. Kinsam sa di mo okay na nga naman permis Tiffany sa mga kiliran. Wa mo gani pasagdi. Mao gani. Mao nga dako kay ko pasalamat niya. Buotan siya. Swerte kayo ang iyang uyab. Sigurado ko nga daghan ang nakagusto niya. Swerte gani ko nga amigo ra ko niya. Amigo. Bay, ako pa rin mo. Kung nakagusto ka niya, panguyambi. Na, magidangat. Lahira kay nga among estado sa kinabuhi ba yoy? Anong day? Pasig, nakagusto sa tiyan mo. Sultihin na lang siya sa imong gibati para niya. I love you too. Ha? Ingon man ka nga nakagusto ka na ako. Love sa tika. Oh. Love kaayo tika. O bisag wa ka manguyab. Pero gisugot na tika. Salamat, Tiffany. Please, ayaw kawa na ko. Dili na mahitabo. Dili ug dili kumawa ni mo, June. Swerte kay ko nga nakakita ko og babae nga sama ni Tiffany. Ug dili ginako siya usikan. Panggaon ug mahalon ginako siya. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kito mga hikalang kaagi ni June katika Yati Liluan, Cebu. Ubad sa awit ngayang kipangayo. Awit nga rekalahan, ikaw lang at ako. Dahil ang pag-ibig ko sa'yo